Unom ka mga classroom sa Manticaw Central School sa Manticaw, Misamis Oriental ang nasunog. Klase sa maapektadong estudyante, temporaryong gisuspenso samtang gipangitaan pa kini og alternatibong classrooms. Ang detalye sa report ni James Paulayap. Pasado alauna sa hapon, gibulabog sa usa ka dakong sunog ang Manticaw Central School sa Manticaw, Misamis Oriental. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka netizen, makita pa ang pag-ulbo sa baga ug itom nga aso sa kawanangan. Sa laing anggulo sa video, makita ang paglamoy sa kalayo sa pipila ka mga classrooms samtang ginatabang kini sa kabumbirohan sa Manticaw Fire Station. Sumala sa BFP, unom ka mga classrooms ang nadanyos sa maong sunog. Ang isa gihimo nilang stock room, unya ang lima gihimo nilang room. Unya ang totally damage sir, upat ka room. Unya ang partially damage duwa ra ka room sir. Nagsugod matod pa ang kalayo sa classroom nga gihimong stock room. Kinsa adunay daghang mga papel nga nakatambak, hinuon paspas nga nahikling ang mga estudyante sa kasikbit nga classrooms ug luwas na ang mga estudyante. Sa karon nagpadayon pa kuno ang investigasyon sa BFP sa maong insidente. Gibana-bana ang moabot sa 2 million pesos ang danyo sa sunog. Daghang kay among ang gulo karon nga katanawon sir kay kato dito magud siya ang origin sa fire sir dito nagsugod sa stock room. Isa na to tanan sir motong ongoing pa atong investigation ang atong mga investigator to pa karon dito sir nagkandak og investigation. Gumikan sa maong sunog, temporaryong gisuspenso ang klase sa mga apektadong mga estudyante sa maong eskwelahan. Samtang pangitaan pa ang mga estudyante og alternatibong classrooms. Wala na miluwat pagpahayag ang tigdumala sa maong eskwelahan sa maong sunog. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.